Magugma. Sumala sa inyo ng amisaan sa akong katubangan ug sa tanang nakasaksi karon ni inyong pagsinaaray hangtod nga ang kamatayon lang mubulag kaninyo. So, Jandy, paliw kuha sa singsing para kay Jessa. Nya, Jessa, adama lang imong kamot ha. So, ano yung kamot? Jessa, isulob, kining singsing, timaan sa akong paghigugma, pag-alagad, o pagpunong kanimo. Jessa, paliw ko kuha po sa singsing para kay Jandy. O Jandy, adama lang po ng imong kamot. Jandy, isulob, kining singsing, timaan sa akong paghigugma, o pag-alagad, o pag-unong kanimo. Karon atong isunod ang seremonya sa aras. Kini nga bahin sa kasal, usa ka simbolo sa pag-inabitay sa mga kaayuhan, gasa, mga kinitaan o kabuhong nga bunga sa paningkamot ninyong magtiayon. Aron mapalambong inyong pamilya ug ang katilingban usab tungod kay kung lig-on malambongon ang pamilya, mayroon man usab ang katilingban. Jandy, paliw ko kuha sa aras o kadamon lang pud ang kamot ni Jessa.